Hello guys, maayong Udo. Init kayo ang panahon guys. Na the Risi. Ang bisos yang Risi nag-sorry. Nasa dyan no, relax o sa simbahan. Sa gawa sa simbahan kay maupay iyang pag-abot. Gikan sa Kabalian San Juan Southern Leyte na si Jadiri gawa so sa simbahan kay arang kainit sa panahon nag-relax o sa ang bisos yung crazy. Wow! Kanay sa ilang simbahan diri guys. Bisag narami sa probinsya nagapoy nice kayo nga simbahan. Diri sa Southern Leyte. Arang kanay sa ilang. Wow! Relax o sa din ha Chris. Ang bisos yung crazy. Mag-relax o sa si Chrissy. Kaya arang kainit kayo. May iyang pag-abot gikan sa ilang balay unya mo ari og simbahan may nalang kaluy anta sa Ginoo. Wow, kanais balamang sa ilang simbahan guys. Thank you for watching guys. Wow, lingkod hinambit po ginagmay crazy para po more relax. Mag-ampo ka diha sa Ginoo para kaluyan.